Usa sa mga plano ni ining pagsugod og abli sa aktibidades sa turismo mao ang pagmugna og online booking portal diin cashless na ang pamaagi sa pagbayad. Mao kini ang initial nga gikasabutan atol sa tigom nga gipatawag ni Gobernador Gwen Garcia ni adtong Hulyo 13. Matod sa gobernador nga gusto niya nga adunay kolaborasyon ang matag ahensya sa gobyerno aron hapsay ug dili magyagaw ang maong pag-abli sa tourism activities. Gani adunay gimugna nga task force nga gilangkuban sa Department of Tourism gipanguluhan ni Regional Director Shalimar Tamano, Department of Trade and Industry, Department of Health o Provincial Tourism Office. Gibutyag ni Provincial Tourism Officer Marty Ibanez nga hingpit ang pagpangandam sa kagamahanan sa lalawigan sa Sugbo o gani giandam na nila ang plano sa online booking portal. We are now trying to have it an online booking. Same with the other mga tourist spots na nag-practice. Now we're trying to see and implement this one also sa ato here. Para makontrol and monitoring would be easier for the task force. Gianunsyo sab ni Ibanez nga mulibot si Garcia kauban ang task force didto sa habagatang bahin sa Sugbo aron hanayon ang maong plano. We still have to talk with the different stakeholders and municipalities gyud nga para sa we'll also hear out kung unsa pod ang ilang mga concerns o ang ilang pong mga siguro point of view pod ba sa ilang side kay masig okay na to nya di pod okay nila, so we have to meet at the center. Gipasabot ni Ibanez nga domestic lang usa ang target nga i-cater tungod kay wala pay gitugutan nga mga langyaw nga turista nga mobiyahe dinhi sa Sugbo. Or unsa tong pwede na tong buhaton nga mo kaguta ani without also sacrificing the wellness ban, health and wellness and safety of our tourists even if domestic or kuan ang ato panggikuan karon. Hinuon, giklaro ni Ibanez nga ilang gipaningkamutan nga dili mo taas og dili sab mo barato ang bayad sa mga aktibidades sama sa whale shark watching, diving, canyoneering, scuba diving, island hopping ug uban pa. We also know na for the past pila ka months magi-income so luoy po kay atong i-down, but then again di sad siguro nato sa i-up because we're also inviting them maybe muna amo panggikuan og mao ni siya ang price, so maybe kung unsay margin niya or unsay iyahang average mo lang sa siguro tong karon nga dili pud sila malkansi nga di pud na to, sorry for the term, tuliso na atong kuan ina ba, so we have to meet halfway at least nasla income rather than wala. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada.